Mapasalamaton si Cebu Provincial Governor Pambari 4 sa dakong tabang nga gihatod sa Lgu Impasug-Ong Bukidnon pinaagi ni Mayor Municipal May Okinlay ngadto sa mga katawhang apektado sa Bagyong Tino sa Cebu. Midonar ang Municipal Government of Impasug-Ong og 500,000 pesos. Mipaambit usab ang 8th Infantry Dependable Battalion og 45,100 pesos. Dakong lakang sa pagpakita og suporta og panaghiusa hilabi na sa panahon sa katalagman. Mapasalamatan usab si Mayor Okinlay sa suporta sa sangguniang bayan gipanguluhan ni Vice Mayor Anthony Oy og sa pag-aproba sa Municipal Councilor sa tabang nga gipadala para sa mga biktima sa kalamidad sa Cebu. Lakip nga nagpakita og suporta ang Bukso Impasug-Ong Campus ug uban pa nga naghatag og goods ug mga pre-loved clothes. Mga katropa, para sa ligon nga immune system, glowing nga panit ug overall vitality, tumarog Santhon Vitamin C nga puno sa powerful antioxidants alang sa healthy body everyday. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilotabios, XFM News.